Kasundalohan sa Central Command mo sa kapulisan nga magpatrolya sakay ang ilang tangke de gera. Ang report ni Femari Dumapo. Sugod niya itong weekend, makita na sa mga talisaynon kining tangke de gera nga maglibot-libot sa bisan asa nga dapit sa dakbayan. Miabag na mga sakop sa Philippine Army sa Talisay City Police sa higpit na nga pagpatuman sa health protocol. Mato di Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga dunay giduga nga mga sundao sa ilang puwersa nga miuban kanila sa pagduaw sa nagkanlaing mga establishmento. Joint patrolling is in need basis, case to case basis. Pag makita nato nga people are lax, people are again violating health protocols, we have already pre-arranged coordination for joint patrolling. Dugang ni Pilari nga miabot sa 228 ka mga talisaynon ang nasikop human nakalapa sa IATF health guidelines sudlang sa buwan sa Enero. Ang tanan ang gipasakaan og kaso. This should be a warning to our citizens in Talisay, both local and those who are visiting Talisay, that we are really strictly implementing the minimum health protocols. Samtang gawa sa subsub nga pagsita sa mga health violators, noy 27 usab ka mga tawo ang nasikop sa gihimo nga anti-criminality campaign nitong Enero 27 hangtod sa 29. Violators of various laws, no? 17 were arrested for illegal drugs, I think 11 for gambling, wanted persons, and the rest are violators of sangguniang panglungsod ordinances pertaining to COVID-19. Uban ni Rinanti Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.